Uli na mi gikan sa kasal. So medyo natataoran dyan may dito pagkaon. Oo, gusto ka madagan eh. Grabe naka 62 ay. Suga nakadagan sa naka 62 ay.
Hajampol. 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 Ano ito? Unsap siya, bakler siya. Tingnan. Ha? Ano ito? Oh, lahas ta. Ha, bakler mo. Ha ta. Agi mi. Dako po. John Paul. Kulaton to John Paul. Katawa jud katong sakyanan ba, sinyas-sinyas ba siya? Sa lahos-lahos. Katong sakyanan to naghunong ba? Katong elf sa lahos-lahos. Go. Kanilingi ba ako? Ikaw kung kita na, pero siguro siya akong gilingi. Grabe, murag mo overheat akong motor sa ginukod ninyo. Grabe. Motor ay musunod naman. Musunod naman. Parting layuwag bilin. Atay, abog ray na bilin. Ang suga ba musunod? Ah, masuga lagi, dili mo wala ni. Oh, layo kayo ta, suga. Ah, sunod yan siya. Gusto king suga na ko eh. Diba? Ay mo apit og balay. Right. Ayan sakay. Mo apit og balay mag-init daw ka diyan. Ah. Mo dito na ka jote? Ha? Dito na ka jote? Ah. Alas 2 na. Alas 2. Alas 2. Araw crossing. Usa kay na di ka ni? Ha? Mo. Sugod jam uli. Araw crossing. Muli man sa dia. Ha? Muli di ka. Adto kong balik sa. Ha? At balance man.